karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balag tigi. Dili ko masugot, Laura. May relasyon ta. Dili kinahanglang mahadlok ta niya. Kinahanglang iyang dawaton nagkita ang nagkahinig kumay. Siya ang angay mo sabot. At tumagon ko siya. Pasabton ko siya. Dili siya makamaong sabot. Nahibaon ako sa kinaihan ni Aki. Gawas ni mo, doon na siya yung napasakitan. Tungod kay nagtuo siya nga nakagusto na kininako. Basta dili ko mo palayo ni mo. Bahalag ko siya ibuhaton rin ako. Andamon ko lang akong kagalingon aron suklan siya. Kung mahimo, pagkamatyan ko ang kugugman ka ni mo, Laura. Ayaw pagsulti, anak Jeff. Dili na ko buot nga may dautan pang mahitabo sa lalaki nga ako. Nga akong gimahal. Oh, si Aki ka na nagsunod na to. Si Aki na nigawas sa sakinan. Niya siya paingon din eh. Dawson ko siya. Jeff, ayaw pagawas. Kinahanglan dawson ko siya. Jeff! Magsulti, Bidwa. Jeff! Jeff! Kinuo ko. Anong gisundan mo? Magawas ko. Tingalig si buhato ni Aki nga to ni Jeff. Unsa man, nagkasinabot mo ni Laura? Magsulti tagtaro. Palihog, pagbabugnawon lang. Ang akong pangutana mo ito baga, animal! Ug kung inunti kang nagkasinabot mi ni Laura, nagkahinigugmaay man duha. Ako mo iyang gihigugma ug dili ikaw. Mahimo ba? Ayaw pagsamok na ako. Ayaw pagsamok na mo. Wa kay labot sa akong kinabuhi, Aki. Dugay na kong nahigugma ni mo, Laura. Dugay na kong ipadayag sa kong gugma ni mo. Apanwa, kung ni mo pamati, ah! Gisultihan ta ka sa una pa, Aki. Nga wa ko'y gugma ni mo. Dili ka bagit makasabot. Dili ko makasabot, Laura. O dili mahitabong sabton, tiga! Ayaw! Ayaw tiunin si Jeff yan ang kinamong pistola! Patyon ko siya! Ayaw! Dili ka magkapatay nako. Wapa! Ay ko sa sa'yo pagpapatid ng nalamas siya! Dali na, Laura. Suot sa ubo, dali. Mamatay ka! Ah! Jeff! Jeff! Naingog ka! Ah, Jeff! bihay ko, Laura. Dili! Dili, Jeff! Oh, Dili! oh. Jeff! Dali na, Laura! Jeff! Dali na! Jeff! Kuyong na ko! Dali! Kuhin ko! Kuhin ko! Huwag kay katungod ako! Salbahis ka! Kipusin mo ang lalaki nga ako, Kimahal! Yung pagmagahi! Kuyong na ko! Dali! Dili ko salbahis! Dali! Ito! Ah! Ay! Kusog siya pagsagpan ako! Ingon sa napaso ang akong naong! Jeff! Jeff! Tabang mo! Tabang mo! Bumiyar ako! Nalugo ka mga tao! Pinalig mo abot sa mga polis! Kasakit sa akong naong! Kinuko. Nagpiyong ang iyong mga mata. Naigong sa buko-buko. Jeff! Jeff, nakadungog ka. Ayaw kaya Pagkikbisog, Jeff. Hindi ko gustong mawa ka kanako. Ay! Ay! Kuyawan ko! Pagbundak ni mo! Si Raday! Yati! Hinaot pang namatay na siya! Hindi ba? Hinsayin namatay! Ay! Ay! Agay! Sugat man sagpa! Sakit ay! Kisa lagi namatay! Nayan ng tingog ni mo! Si James, akong gipusil. Ug nabuko-buko siya. Lapos sa wanin dugan. Tawa!
Tawag yun! Nuta Sa tawa! uran ako ba sila oras sa balagtigi? Oo niya! Sigurado ka nga namatay yun to siya! Sa imong pagbiya dito nila, nagkaroon pa mo naputol na iyang ginawa? Ha? Basig buhay pa to! Ha? Naipahon ako. Mga pulis na sabrong nangita na ako. Abli, upasod na. Kay ato silang tikloon. Atong kanon ang ilang espiritu. Matuman, ari ako alos, lamiin na ni kaon ako ini-espiritu pulis! Ay, doon na may ni Bagteng. Ay, ang akong cellphone maumay ni Bagteng. Ay, nakalimot pa ko. Ay, hain naman to na ako nabutang. Diri man to sa... Ay, di ay sa ilaw sa akong sayal. Ay, natigawag na gyud ka. Ako na yung gisuksok sa akong underwear. May bolsa man sabne. Di ara. Ako nang nakuha. Hello? Nang tirang. Oy, day Laura, ikaw ni. Oy, nga nung gahilak bang kaday. Naunsa magkaday Laura, oy. Naunsa magka. Nang, ikaw nalang kuha sa bata sa eskwelahan. May nahitabo nang Unsa? Oy, unsa may nahitabo, day? gipusil si Jeff ni Aki. Ay, giloog ka. Nagpadayon pa ang mga doktor sa pagtabang ni Jeff. Ginoo, walang untay daw tang mahitabo ni Jeff. Hangyawan ko ikaw. Luwasa si Jeff. Luwasa si Jeff sa bungaw sa kamatayon. Ayaw itugot Ginoo nga mawa kadako si Jeff. Oh, ang doktor, nigawas gikan sa emergency room. Doktor! Sad to say, patay ng pasyente. I'm sorry. Sige. Patay na. Patay na. Sige. Nganong ingon maninyang dagan sa akong kinabuhi. Ang lalaki nga akong malon, mawa man ako. Jeff! Jeff! On the way, listen my child. Si Jeff, siya na kanang giputos o kahapon na puti. Oh, palihog. Ayaw na siya tabunin niya ng hapon nga puti. Gusto ko siyang makita. Ma'am, parang taon-taon, yato na mo siya sa funeral niya. Dili siya patay. Dili siya patay. Huwag siya mamatay. Niyan ako sa iyang tungod. Jeff. May patuho ka palang unta na ko. Huwag mo unta doula si Aki, Jeff. May patuho ka lang unta na ko. Abi mo, sa mubo nga panahon nga itong panagkaila. Sa mubo nga panahon nga gikauban ko ikaw. Sama sa akong dakong mga to ni James. Mauusap ang akong pagbati diha nimo. Ang iyang samad, nilapos niya sa iyang dugan. Ikapot ko ang iyang samad sa iyang dugan. Tumangyo di ay sa kasing-kasing. Namatay ka tungod sa atong gugma. Mabuhay ka sa punta tungod sa atong gugma. Mabuhay ka tungod sa atong gugma, Jeff. Please. Please, Jeff. Ayaw kong biyahe. Ayaw pang biya na ako. Jeff, mabuhay ka. Mabuhay ka. Mahal ko ikaw. Mata. Pagmata na.
Ay! Lamia! Espiritu! Inom sa da. Inom sa da. Gabi, gawas man akong ginawa. Ubos og ibabaw. Musugan ako. Lamia mga pulis, ha? Asa ninyo dada ang mga patayng lawas sa mga pulis? Tuwa sa dagat, gigoyo sa mga ukoy, gipakaon sa mga pating. Mag-celebrate, Tiking. Tungod kay nagmadaugon ko sa tanan kong gimbuhaton. Do tatingo nga. Bati apahiyo ma. Tingali, pagpusil na ko ni James, namatay na yun kini. Ay naman dahil si Gupit. Ha? Ay? Akong gipriso ang mahilabtanon kong iksuon. Makalagot si Kupit. Wa lang yun niya patya si James. Wa lang yun. Inom. Ngayon na inom Bulakaw ko. Asa ba ka? Ha? Asika, kuhiyo ko. Muadto ko sa apartment ni Laura. At ngan ko siya dito. Dakpon ka sa mga pulis. Kinsay dakpon? Ikaw gan! Duta Dili ko katawa. nila madakpan, Tiking. Dili. Naibao ka kung unsa ko. Lo! Si Laura ang nanawag. Bati ang katawa. Laura, Asa ka? Surrender sa mga pulis. Kinanglang bayran mo ang imong sa nga nabuhat. Way kabutangan sa imong kasalbahis. Gusto ka! Salbahis ko. Ugway kabutangan ang akong kasalbahis. Ako ganing huna-huna nga muadto ko sa inyo ug isunod ko ang imong anak. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!